Oktubre 24, 2022. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ni ana ka adlawng igpapahulay, nagtudlo sa Hesus didto sa usa ka sinagoga. Didto may babae nga giyawaan, ug tungod niini nasakit siya. Sulod na sa 18 ka tuig. Nagtikubo na siya ug dili na makatuyhad. Sa pagkakita ni Hesus kaniya, miingon siya sa babae, "Naayo na ikaw sa imong sakit." Ug iyang gitapion ang iyang kamot sa babae, ug diha-diha nakatuyhad siya, ug gidayeg niya ang Dios. Ang opisyal sa sinagoga nasuko nga si Hesus nag-ayo sa masakiton sa adlawng igpapahulay, ug miingon siya sa mga tao, "May unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi kamo ni anang mga adlawa kung gusto kamong mamaayo, apan dili sa adlawng igpapahulay." Mitubag ang Ginoo kaniya, "Mga tigpakaaron ingnon kamo. Sa adlawng igpapahulay, bisan kinsa kaninyo mubadbad sa inyong baka, kun asno, gikan sa kwadra, ug dad-on ninyo kini ngadto sa gawas aron paimnon. Karon, ani ay kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod sa 18 ka tuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlawng igpapahulay?" Naulaw ang tanan niyang mga kaaway sa pagkadungog nila sa tubag niya. Samtang nalipay ang tanang mga tao sa kahibulungang mga buhat ni Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.